Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinapuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Ella, 26 anyos, may live-in partner o may usa ka anak, taga Osamis City, Misamis Occidental. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa kinaiya og binuhatan ni Papa namo, ilabi na gyud nga to kang mama. Ug bahin sab kini sa yuta nga nasunod ni mama nga nabalikya. Gubot yun kaayo ang among pamilya, aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghita po. Asa nasad ka tong amahan ninyo? Gabi naman kaayo, wa pa man mauli. Unsam di sanggit ni Papa ni mo paglakaw niya. Sweldo man niya isip panday. Palit ko no to siya bugas og sudan. Pero kadto kay wa pa mauli hangtod karon, nasangit na sad turon sa imnanan. Ug lagmit inig uli adto hubog na sad tong amahan ninyo. Ay, mong pangandam na lang mong daan diha. Kay maora baday ng amahan ninyo ug mao'y mahubog. Pagmaoy. Marcia! Marcia na! Oh, Papa na ron maay. ito na lagi. Daan pa ko. Padaplin mo. Kaya ko rin atubang aning amahan ninyong hubog. Ay! Sugat, oy! Kaya ko'y daang bugas. Sige na mo, Ila. Ihikli ng mga manghod mo. Ay, Itago kay puspos ko yung bugas, magmaoy na sa nang amahan ninyo. Sige na. Pug nasab si Papa at Ila. Shh! Nagsapa. Hinaya ng tingog di mo. Kimabatian unya tang Papa. Nakupi ata din hi. Usay ko ta. Duka arabi ang tanak ko eh. Kaya nalig, Huwag nung bibili tako. na ko. Di ba ang kwarta ba ni mo? Ang labay na sobra. Gihurot na sab siguro ni mo inom. Ayaw pa tayo sulti di ha? Ay, nalikipagsigit tingog Kung di mo. yun ba na ako, kapalit pag ako bugas, ha? Kaaway Kung sa sila, pansinan, ayaw na lalagi paabot niya. Muhatag ko ni mo kwarta. Ang Kaya Papa wala eh. sa kay pulos. Oh, Ha? Ha? Wa kay ayaw pakuptulog kwarta. Kay kamo mga way kwarta, kung maunay makakupot og kwarta, bisan usa na lang yung paliton. Wa ba sa kahinungdan? Mao hindi ko mo intrigo ni mo kwarta. Kaluoy ni Mama. Ya, kwarta. Ma, mo trabaho na lang siguro ko uy. ha? Pero nag-eskwela ka pa man, Ila. Maundang na lang kong eskwela, Ma. Kay maara man gihapon kung ma-eskwela ko. Di man sad mohatag si Papa og pangtampos eskwelahan og pang project. Lisod kaayo nga si Papa rin naninguha para nato uy. Kay mopalit man tuod siya og bugas og sudan. Pero sa ubang gastuhan nga atong pangayoon niya, di man mohatag. Di gani mohatag og pamliti namo padong sa eskwelahan. Kapoy na kayog baktas uy, kay layo kay ang among eskwelahan. Maundang na lang kong eskwela ma uy. Manarbaho na lang ko. Ila. Salamat taon kay nakatrabaho na ko inay pharmacy. At least may sweldo na ko matagkin si og tapos. May kapadahan ako nilang papa og mama. Go! Oh. Go! Gaw? Go! Go, Ila! Oh, Sila si mama ni mo ba? ha? Kay naunsa man sila si mama og dito sa amo gaw ha? Nagmaoy na sa kuna imong papa kay hubog. Naghagi sa inyo. Ug ang imong mama ug mga manghod. Tuwa na mga tuog sa libon. Kinahadlok ni papa ninyo kay pumatyong kuno sila. Unsa? Ingon anang akong papa matag kahubog. Kami na ang maglikay kay magmaoy lagi ng akong papa kung maunay mahubog, isog kaayo, magsigi og yaw-yaw o magsigi og boy-boy ni mama. Si papa manggod ang klase sa tao nga dili makapagawa sa gusto niyang iistorya kung dili mahubog. Maong kung mahubog na siya, tanang sakit nga pulong iyang ibato nga tukang mama.
Nga si mama, way pos, way gamit, way gikatabang niya, mga ingon anak. Siya mitanan nga anak ni Papa, may upat pa ko ka mga half-brother and sister sa unang asawa ni Papa. Kay balo o byudo man si Papa dihang nagkita sila si Mama. 5 ming ilang mga anak, ug ikaduha ko. Hangtod nga namingyo na lang ko. Ingon paghihapon ang kinaiya ni Papa. Unya, Patay ka masyana! Patay ka! gusto na, oy! Ito ang mananimos Mama, oy pa! Gusto na! Nga naman sa mo, oy! Halos pati naman lang nanimos Mama pa! Abay sa ginahan mo! Walay kumaybaw, giprinda niya nga mong yuta, dugay na! Ano yung taa to pa, oy? Di ba nga tayo natramatay ninyo taas sukad pa sa una? Gikan pa ni Lolo? O kita misunod ka ron? Dili na mauyuta ha! Ang atong yuta! Asam deligin yung taa? Ako raman tong yutaa pon siya, no? Bahin man to na akong yutaa sa ako mga ginikanan. Ug dogan na akong gibaligya dahil nag-eskwela pa kini si Ila sa high school. O kung anong wamang ka mananghid na ako nga conjugal property man to na to! Dili matawag ang conjugal property to nato pon siya, no? Kiwa man kay labot adto. Ako man tong bahin lagi nilang mama ug papa Ah, hello! nako. Ayaw ko himo ang bugo Marciana! Minyo na ta! Magtiayo na ta! Ha? Magtiayo na ta! Kung sa may imuha, maakuha lasan! O ganong gibaligya man to nimo? Nga wa ko mahibaw! Sa mas banyaga ika! Hibawan pa nga gibaligya ko nimo! Ato-tato nga gipaayo sa tong bahay kay guba na kay re! Bular ka kong Manila! Mangita ko, konta! Ano ni paayo ni ato bahay? Adto ko sa usa ko ka anak sa Manila! Kumusta nakakaroon si Papa ninyo sa Manila? Gimingaw gyapon kang Papa, Ma? Bisan pagunsaon o bisag ingon adto si Papa ninyo. Apan ba na ko paghihapon siya, Ila? Si Ate Jeline, Ma ay. Ang ako half-sister nga gipuy ni Papa dito sa Manila. Kadiyak. Hello, Ate Jeline. Kumusta na mas Papa des inyo, ti? Nagproblema man doon kung papa nga ni Aris amo ila oy. Ha? Kay iuyab-uyab man niya o gidugdog ang akong katabang. Unsa? Naluoy kay kong mama, nga imbis masuko ni Papa, mihangyo pa kini nako nga papaulion si Papa. Ako na lang giingnan si Papa nga papaulion na lang, kay ako na'y mo paayo sa among bay. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, kada mahubog si Papa, iyang pasakitan si Mama. Pwede bang makiha si Papa? Unsa man sang kasuha? Mapriso ba siya nga matag kahubog? Uwa sa kaugalingon raman niya dapatan ng akong inahan? Ikaduhang pangutana, si Mama mayuta nga sinunod sa iyang mga ginikanan. Matawag ba ni nga conjugal property nilang Papa? Kay legal man sila managtiayon, kay kasado man gid sila. Palihog og pasabot aning conjugal property, kay maog yun ni permi nilang lalisan. Ikatulong pangutana, tinuod pasab nga way labot si Mama aning yuta, diin tenant mi, bisan sa kadugay na namo nga tenant ani, nga legal man silang magtiayon. Ikaupat og katapusan, kung simba ko mawa na si Papa, kay tiguang nasabaya siya, 70 anyos na. Kung manguli ang iyang mga anak sa una niyang asawa, mas sila ba ang may katungod aning yuta diin tenant mi? O niining bay namo nga wa man sila natabang maskin piso aning baya? Kay basig sila ang muhawd og yano-yanohon ni. Palihog tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Ella.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutana og problemang may punto legal, personal, behavioral, emotional nga mga problema, mga pangutana ato ng tubagon, ato ng hatagan og tambag tubag og kalinawan mo na ipada ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. No, pada sa atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan niyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo, among gihangyo o giauhag nga akatong mga nagpada. No, please, paabot-paabot lang mo kay ubay-ubay gyud ang ato ang mga madawat nga mga suwat matag adlaw. Padayon lang mo sa inyong pagpaminaw sa ato ang programa. Wata ka ba? Ugma! Sunod adlaw, sunod semana, inyo na pong mga pangutana, suwat ang mahatagan og tubag, inyong kinabuhi, no, ang mahatagan og drama sa kahanginan. And thank you, greetings sa tanan na tong mga likers and followers sa kiniyang Akong Suliran official writers page, sa mga maminaw nato, sa ilang mga panimalay, sa ilahang mga opisina, labi na tong mga taga Land Bank Highway, Mandaue City, kauban ni Kim Ibanez, nga konsilingan din Giso, hi! And sa mga maminaw dito sa mga karbon, sa mga merkado, or naghuwat silang mga bata, silang mga alaga, or samtang nangutaw, or nanlimpios balay. Hello ninyo, thank you kaayo for always tuning in and making us number 1. No, dili lang sa inyong kasing-kasing, kundi sa kahanginan. Hello also to Jennifer Albarazin, o sa tanan natong mga likers and followers sa Facebook account nako nga Elaine Tantenco Bathan, sila Gina Curag, Riza Yeso Abelia, Beverly Padua de los Reyes, si Elden Ragyod, si Jaja Herodes of Camotes, Ma'am Elma Atos, Lita Tabar, Marilyn Ompok Bangkoyo, si Rosavelia Mercurio, also to Maria Luz Abelia Balberos, to Iching Camelio Gila, and si Mabi, sa ingon niya, have a safe flight, attorney. Nilarga man ko guys, no? Kung nagsubaybay mo sa ako ang Facebook account, fresh ka, attorney. Ingon niya, thank you kaayo for always tuning in and for your greetings. And for all my likers and followers sa Elaine Tantenco Bathan on Facebook account, thank you very much for your greetings, no? And ato ang letter sender karong adlaw taga Osamis City, Misamis Occidental. Tawagon nato siya sa pangalan nga si Ella. Si Ella, 36 years old. Nani siya live-in partner. Unya, kabahin ni sa kinaiya o binuhatan sa ilaha pong papa. Ngadto sa ilahang mama, naasa siya mga pangatana kabahin pod sa yuta nga nasunod sa iyahang mama nga nabaligya kay medyo nagubot manggod ning ilahang pamilya. Unya, kaning iyahang papa manggod, himbisyo, unya, dili mohatag sa tanang kwarta, ngadto sa iyahang mama, unya usahay maglisod na hinuon sila, makapuspod no ang ilahang mga konsumo pod sa balay nya, luoy pod kaayo iyahang mama. Unya iha pa ganing gihangyo kay ang papa ning lakaw man to, unya wambot wa man nimo pauli na pod siguro sa ilahang balay. So mao ni iyang mga pangutana, kay kada kuno mahubog ang iyahang papa, mapasakitan ang iyahang mama. Pwede bang makiha ang iyahang papa? Unsa pong kasuha? Mapriso ba siya nga matag mahubog or wala sa kaugalingon naman sad siya mangulata? Ang kaning pagpangulata nato, even if intoxicated ka, naaman ay certain degree of intoxication or sa pagkahubog, nga kasabot pa ka, kabaw pa ka sa consequences. Unyag mahuwasan na ka, makita man po na nimong ebidensyang nang labhag na, nabunog na, nimbayulit na ng imuhang mama dinha, kay gihimo niyang punching bag pagkagabi o pag uli niya katumpitin niyang lipong-lipunga, di man yun na maayo, no? Na ay certain times ma-justify na to ang intoxication, pero to only to a very certain level. Dili na siya mahimong dipinsa, di na siya mahimong rason nga pwede ta mo pasakit, mangulata or mubuhat og anything nga gidili sa
balaod tungod lang kay nakainom ta, no? So dili na maayo gihapon ug dili sakto ug angay manubag ug pwedeng makiha ang imuhang papa for every occasion. Higayon nga mangulata imuhang papa, that's already one count, no? For physical injuries or for violence against women under Republic Act 9262. Pwedeng makihag yun ang imuhang papa. Unya kay kasong kriminal man ni, yes, pwede sad yun nga mapriso ang imuhang papa. Ikaduhang pangutana, si mama mayuta nga sinunod sa iyang mga ginikanan. Matawag ba ni nga conjugal property nilang papa? Kay legal man silang managtiayon, kay kasado man gyud sila. Palihog og pasabot aning conjugal property kay mauni ilang perming lalisan. Okay. Ang atuang balaod kaning family code, no, sa Pilipinas, napasa ni siya pag 1988. Nahimo ning effective pag 1988, therefore tanan nga gikasal after February 1988 hangtod karon are governed by the family code. Ang kanang ilang property relations gitawag nato kung wala sila prenuptial agreement or wala sila kasabutan kabahin sa ilahang kabutangan or kinsay mo tag-iya aning mga butang nga gibuhat nila prior sa ilahang kaminyoon, usa pa sila na minyo, automatic na sila nga gigovern by absolute community of property. Diin, ang balaod nag-ingon nga kung unsa ng imuhang mga kabutangan, yuta, kwarta, no, nga imuhang gipanag-iya sa wa pa ka naminyo, imo na gani imuhan na including kanang imong mga gipanunod, no, kung na inigminyo nimo dad-una nimo ngadto sa conjugal, mahimo na siyang conjugal property. Timan-e nga ang imuhang time frame is at the time of marriage. Kung unsa ng mga buta nga imuhang gipanag-iya, no, whether or regardless kung giunsa nimo pagkatag-iya ana, gipalit ba na nimo, gipanunod ba na nimo, basta naa na sa imuhang pangan, sa single pa ka, inig-aido nimo guys, kung maminyo na ka, mahimo na siyang conjugal property. Apan, ang kanang sulod sa kaminyoon, kanang gipanunod nimo kung minyo na ka, no? Minyo na ka, na kay gipanunod, magpabili na siyang exclusive nga property nimo. Okay? So, di na siya matawag na conjugal property. Ang income raana, guys, ang mahimong conjugal property. Pero, kanang mga gipalit ninyo sud sa kaminyoon, gamit ang inyong kwarta, maunay conjugal. Ang gipanunod nimo sa single pa ka, mahimong conjugal. Pero, ang imong gipanunod samtang minyo, kung minyo na ka, nasunod na nimo minyo ka, magpabili na nimong exclusive property. So, kaning yutaa, no, is an exclusive properties imong mama. Dili appeal ang imong papa. Kung nasunod, kung naminyo sila after 1988, o kung pananglitan, nasunod na niya, nga minyo na sila. Okay? Ikatulong pangutana, tinuod basad nga walay labot si mama aning yutaa, diin tenant may bisan sa kadugay na namo nga tenant, ani nga legal man silang magtiayon. Unsa ni tinuod ba nga way labot si mama aning yuta? Anong wa may labot nga iya hamang tenant man kaha siya, ug kung valid sila under the tenancy law kay ikay nagtikad anang yutaa unya agricultural siya nga property, then pwede gyud silang mahimong tag-iya anang yutaa, not all of the property but a portion of that property. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung simba ko mawala na si papa kay tiguwang na sad siya 70 years old, kung manguli ang iyang mga anak sa una niyang asawa, mas sila ba ang may katungod aning yutaa diin tenant me o ining balay namo nga wala man sila'y natabang maskin piso? Okay, naamang gyud katungod, no, ang mga anak, whether full or half blood, sa pagpanunod ngadto sa ilahang papa or sa ilahang mama. Di magyud na pwede pod nga did-an nimo sila just because wa sila dinha, no? O di man po na maambasihan kung kinsay naag kinsay wa. So kung pananglitan na sila'y katungod, na ay mga masunod nga mga properties,
Naagyud gihapoy katungod ang mga anak sa imuhang papa ngadto sa lain nga mama kay anak man gihapon sila sa imong papa. So di na nato sila pwedeng did-an dihang dapita ha. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.